An Sayon, no, Tagalabason, Zamboanga del Norte. So usa ko ka evangelist mga Okay, good morning sa tanan, no, dalaygon ato ang buhi nga Dios mga igsoon. So ako di ay si Mayan Sayon, no, Tagalabason, Zamboanga del Norte. So usa ko ka evangelist mga igsoon. So salamat kaayo nga sa kahigayunan nga naabot ko diri sa ilaang dapit, no, diri sa kuan sa atong pamilya sa Outwalk sa Lakewood, Biswangan Lakewood. So kanunay mga igsoon, nagpasalamaton ko sa Ginoo tungod sa opportunity og ilabi na sa iyang trabaho, no, gikan sa among pag-abot, no, mga igsoon, og hangtod nga atong gahapon og hangtod karon grabe gyud ang manifestation sa gahom sa Dios mga igsoon, no, grabe ang iyang pagtrabaho sa iyang mga katawhan, sa iyang mga kabatan-unan mga igsoon. So mao na mga igsoon nga atong tema mga igsoon dito, no, is gitawag siya og watchman. So nganong gitawag man siya og watchman mga igsoon tungod kay kinahanglan nga kitang tanan magatukaw kita. So kinahanglan nga magtukaw kita mga igsoon sa matag usa nato tungod kay wala kita masayod, no, kanus amo balik ang Ginoo. So grabe bisan ang mga kabatan-unan mga igsoon, moingon gyud ko nga naangkon gyud nila ang tinuod nga kagawasan. Dili lang kay kanang dili kay enjoy ang giari mga igsoon, kun dili labaw pa ni ana mga igsoon ang trabaho sa Dios mga igsoon. Grabe nagamanifest sa ila ang kinabuhi og na-release gud sila mga igsoon, no. Mao na mga kabatan-unan akong i-challenge ang matag usa mga igsoon nga kinakita ninyo karon ang kalibutan, no, kung unsa ang mas kung daghan og kalingawan ang kalibutan mga igsoon, kinahanglan nga makabantay ta o kinahanglan nga atong i-priority, no, ang buluhaton sa Ginoo. Sama niini, no, akong gi-challenge nga sa sunod pa mga igsoon nga tuig, no, tugot sa Ginoo nga kinahanglan nga ang tanan akong giawhag ug gi-challenge nga atog yung moapil gyud ta mga igsoon, atog yung kanang himuon, no, ang mga buta nga makapahimuot sa Dios, no, bisan pa ang mga kabatan-unan mga igsoon, no, nga sa ila ang kinabuhi kung imong tan-awon daghang kalingawan sa kalibutan apan sa diha nga naa sila diri mga igsoon nga nakaapil sila ani nga activities mga igsoon. Grabe gyud ang trabaho ug pagpamuhat sa Ginoo. So aduna gyud tinuod nga kanang transformation, no, nga gikan sa ato ang buhi nga Dios. Mao na mga igsoon nga sa atong kinabuhi manggod, kinahanglan ang pinakauna gyud nato nga ma-transform kani ang ato ang mind. Ngano man mga igsoon, bisan bitaw ang Romans 12 verse 2 mga igsoon, naagi siya giingon diha nga ayaw kamo pagpahiuyon sa kalibutan kundili kanang ipabag-o hinuon ninyo ang inyo ang panghunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios, no. Kung atong ipabago atong hunahuna mga igsoon, masayran gyud nato ang kabubuton sa Dios. Og karon mga igsoon, dili lang kakana kundi daghang mga alagad sa Ginoo nga iyang gigamit nga nagpaabot sa mga mensahe lain-lain nga mga putahe nga ilang nakaon mga igsoon, ilang natagamtaman, ilang nasinati, dili lang kutob ana kundi bisan pa man ang gahom sa Dios nagamanifest sa ila ang kinabuhi. Og karon mga igsoon, ang ilang naangkon is kalipay mga igsoon og kagawasan nga gikan gyud sa ato ang Ginoo. So kanunay mga igsoon nga ang Dios kanunay gyud nga mapataas. Salamat kay kuno sa pamilya nato sa Outwalk, no, salamat po kay sa opportunity sa ila ang pag-invite sa ko isip nga kanang ilang mga kauban usab. Ug salamat ko nalipay kog dako tungod sa mga gimo sa Ginoo sa kabatan-unan mga igsoon. Na-release gid sila, no, na-release gid sila ang ilang kabug-aton, ang ilang kanang kauhaw diya sa Ginoo, kanang grabe gyud ang kanang pagbukbo sa Ginoo sa ila ang mga igsoon nga nakatagamtam gid sila og kanang pagbusog gyud mismo sa ila ang espirituhanon nga bahin nga nakainom gyud sila sa tubig, nakasinati sila sa gahom sa balang Espiritu Santo og ang kalayo sa balang Espiritu Santo. Ang tanan mga igsoon gikan gahapon sa primero nga pagsugod sa activity atong niaging adlaw hangtod gahapon mga igsoon hangtod gabi, grabe ang revival nga nahitabo mga igsoon. So ang revival mga igsoon sa dihang muduol ka sa Ginoo nga tinuod mga igsoon, tagaan nimo bili ang Ginoo sa dihang mag-desire ka sa imo ang kasing-kasing nan imog yung maangkon. So nalipay kay ko mga igsoon, grabe gyud moingon jud ko, na amaze ko sa buluhaton sa Ginoo, na amaze jud ko sa trabaho sa Ginoo. Grabe ang trabaho ni Holy Spirit mga igsoon. Kay karong panahon na mao gayud ang trabaho ni Holy Spirit, no. Kinahanglan ang mga batan-onan akong giawhag kuto sa makakitaan ni nga kanang videos mga igsoon, akong giawhag nga wala ta nagpuyo diri sa kalibutan mga igsoon nga dili na to tagaag bili ang Ginoo. Kung dili na ata sa kalibutan mga igsoon,
tungod aron maandam nato ang atong kaugalingon isip mga magbalantay o mabinantayon sa atong kaugalingon o maglakaw ta diha sa espirituhanon mga igsoon na ata sa spiritual realms no kung naglakaw ka sa espirituhanon mga igsoon sa dihang maglakaw ka makita nimo ang panghitabo sa kalibutan o makabantay ka sa imong kaugalingon. So God bless mga igsoon, ang Ginoo